So dili na po sa kuan sa departure Razorback. Razorback na punta. Napunta karon diri sa Razorback. Diri sa resort bitaw ni resort kay brad kanang ang malipayong kasing-kasing. Razorback. Ang malipayong kasing-kasing. Mo'y pinakamaayong tambay. Ang masulong na espiritu. Oh, naata diri karon sa resort. Sa bukong wala hinungdan kung mauganan na ang imong bukong. Hello! So, sakay mo diri sa Razorback. Malaka! Ligaw dito ng tao. Sanunsay mahita ko, sayaw sa kalipan, kay siya sayaw sa sabi diri karon no. Yan doy yun. Wala hinungdan kung mauganan na ang imong bukong. Siguro mag-break ako po. Kasi Di ba? Ang malipayong na kasing-kasing, mo'y pinakamaayong tambay. Ang masulong na espiritu, mauganan sa bukong. Wala hinungdan kung mauganan na ang imong bukong. Yan. Sayaw sa kalipan, okay guys. sa Ginoo. Hello guys. Kami diri. Sanunsay mahita mo, sayaw sa kalipan. Di lagi. Pwede rin lagi. Ulan kayo. Inis lang. Sa kalipay sa Ginoo. Mga problema wala ka na'y gahon. Sanunsay mahita mo, wara-wara matungka mo. Indot kayo. Singit-singit sa rin sa kalipay ba? Ang
Mo'y pinakamaayo Ingon mo anak ka. Kamura may nag-enjoy. Mo'y pinakamaayong tambay. Ang masulokon nga espiritu maoy magapakuga sa bukog. Walay hinungdan kung mauga na ang imong bukog.